Gipaabot nga mahuman sa Marso sunod tuig ang Phase 1 sa Viaduct Project nga milaraw nga masolusyonan ang problema sa trapiko sa MacArthur Highway ug Carlos P. Garcia Highway sa Davao City. Ani ang report ni Argil Relator. Matag rush hour, lauma na ang bukat nga dagan sa trapiko sa MacArthur Highway sa Davao City. Dungagan pa sa mga dagkong truck kamuagi sa Carlos P. Garcia Highway Diversion Road. Busa aron masolusyonan ang traffic sa maong mga lugar. Ang Viaduct Project sa may ulas ang gilaraw nga makatabang niini. Sa karon, hinay-hinay nang ginatukod ang mga substructure sa tulay nga kabahin sa Phase 1 sa proyekto nga gisugdan niya adtong Pebrero. Is a multi-year project that involves the construction of a 615 linear meter viaduct and approaches traversing Davao Bukidnon Road padulong sa Davao City Coastal Road. Lakip sa maong proyekto ang pagpalapad sa pipila ka dalan sulod sa barangay Talomo. Ang pagpaluag sa trapiko sa major road sa syudad sama sa Carlos P. Garcia Highway ug MacArthur Highway ang usa sa mga tumong sa maong proyekto by serving as an alternate route padulong sa syudad via the Davao City Coastal Road. Usa sa mga dalan sa ulas nga bahin lang ang ginapag-an sa mga sakyanan tungod sa parayong konstruksyon sa lugar. Gipaabot nga mahuman ang Marso sunod tuig ang Phase 1 sa maong proyekto. Gilaumang matapos ang tulo ka phase nga proyekto sa tuig 2023 nga dunay kinatibuk ang budget nga 3.3 billion pesos. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.